hanggang at pag-amping sa palawas. Mahal ang tambal, mahal magpa-ospital. Sakit tayo kapahin sa Ibaraya. Pakinaw ang Dr. Edward Gaddafi sa Radyo Ukay. Doktor sa kahalusan. Hi, Doc. Good morning. Dili na lagi SARS lagi ba? Corona na. Kamutanan, kuyawan na, pati itlog, kulog, kurog. Gikan sa butuan, paingon sa Wuhan. Si doktor kagabi ini, sa doktor sa kahanginan. Nganong naamay coronavirus man. Unsa man in tao na siya. Bago na ang demonyos kalibutan, no? Walay. Mali. Mukayo ko na una mga manang. Sa tinuod, ang kani mga SARS, MERS, mga kanakarong bago nga NCOV o coronavirus, hagbay na sila diri sa kalibutan, manong mga naman. Kada adlaw naatay bisita sa atong ilong, dugan, baga sa coronavirus. Hagbay na siya. Sa una pag yun na siya, wala lang siya nang hilabot. Nganong nang hilabot man siya karon? Unsa may pasabot niya? Paisog-isog siya. Ang coronavirus may gala, sa tinuod, membro na sila sa mga rhinovirus family. Rhinovirus family. Unsa man ang rhino? Mao nang medical term o Latin sa ilong. Guwapo kay pangalan rhinovirus. Unya dagdagan dayon sa mga ubang doktor o coronavirus. So, kung ang rhinovirus pamilya na sila sa mga virus may gala nga mo infect sa ilong, dugay na katong mga mga Homo sapiens sa una na sila coronavirus nang sila noon. Niadto pas panahon ni Mahoma, panahon ni Ferdinand. Di day. Magellan di day. Nauna pa na sila noy. So, kaya lang every second na sila nag-change. Kung babae pa na mga manang, sige kambyog sinina. Kaya ang tabon sa rhinovirus nag-change every second. Nganong karon lang man siya ng hilabot, dugay na noy. Dugay na siya ng hilabot. Kay pareha man gyapon na sa ato gusto mabuhi. Ang virus is pareho sa ato gusto mabuhi. Mudaghan siya. Ang tanong mo, Dok, unsa man ay purpose sa virus, Dok? Nganong naama na siya? Di ko katubag ninyo ana mga manong nang. Pareha sa nganong naamay bitin. Nga unsa may purpose na sa ato? Nganong naama na mga barakuda? Nganong naamay na siya? Pareha gyapon ana may kala. Dili mo makasabot. So unsay purpose aning rhinovirus o karon ang latest strain nCoV. So, unsa may trabaho ana niya noy? Unsa man coronavirus do? Asa man na siya? Nag-develop siya bag-ong sinina mga higala. Unya, pag-develop niya bag-ong sinina dito sa China, okay, kon man siya kanang mananahi man siya ang virus, nagbago siya sinina. Unya, dito siya nitugdon sa usa mga gagmay kayo mga pagkaon nga ginakaon sa mga Chinese. Pero kaning mga Chinese may gala nagakaon na ni sila mga lizard, rats, unsa pa bay mga exotic food, mga scorpion, mga unsa pa bay kaonon nila. Sa una pa na sila 1930s pa na sila sige kinakaon ana mga higala tungod atong kuan nila kanang dako kayong famine na hitabo dito sa China may gala. Kung kabalo mo sa inyong history, sa panahon sa paggawas ni Mao Zedong o si Mao Zedong nga inyong madungog pero ang pag-pronounce na may gala Mao Zedong. Okay, so pag mugna sa communist movement ni Mao Zedong, iyang gipamalhin ang mga tao nga gikan sa syudad, mga professionals didto sa farm. Unsa na hitabo? Dili kay balo mo luto. Dili kay balo mo tanom. Dili kay balo mo kuan sa agriculture. So, unsa na hitabo sa ilang pagkaon? Dead
nag-famine, massive famine sa China may gala. Mo nang didto sukad ato nagsige na sila kaog lizard, rats, scorpion, tanan. Exotic food sa ato pero sa ila since 1930s pa na sila nagkakaon. Pero nga naman nga karon lang man nag coronavirus. Sa una pa na sila noy. Sa una pa ng coronavirus wala lang gid siya makasulod sa tao. So, unsa man ay pasabot nga ako mga manang. Ang nahitabo ngano nga ni adto ang coronavirus gikan sa kanang gipangaon sa Chinese paingon sa tao balik. Dugay na silang kinaon og mga lizard, ha? Dugay na silang kinaon ng mga scorpion. Nganong karon lang man naay panahon may gala nga ang katong coronavirus nakasulod sa lawas sa nagkaon og ilaga. Giunsa man niya mga manong. Paano man nga ang coronavirus musulod man sa tao? Nga sa una pagugkahan na sila nagkikinaon anang mga scorpion. Dito lagi may gala, dito ko sa Beijing may gala. Ang mga tinuhog ang mga scorpion. Sa pagani tumami tong tinuhog dito nga ingon lagi ka nga sus kang hilngig. Ha? Direk ang kuan ang kanang iluhipan. Ang iluhipan may gala borag barbecue. Perting dagana. Kunya gusto mo kaon niya kung misis kaon niya kalibang yung kagyud. Ha? Bisa kung sang insect makita nimo dito ba? Ang nangaon insect, ang insect po na ganito. Ha? So, nga naman yun, nga karon lang man na sinigawas ang coronavirus, nga sulod sa tao, nga nagka-infeksyon. Nga naman. Kay, ang tao may gali, ni kalit lang og weak ang iyang system. Nag-weaken ang iyang system may gali, ni kalit lang. Kinsa may nagbuot ato? Kinsa may nag-ingon nga mo weaken ang system ang system sa lawas atong Chinese nga nagkaon og scorpion. Walay kabalo. Ngano? So, tong pagkaon niya og kanang iluhipan o sa bato gikaon niya, nadala niya ang coronavirus, gisulod siya ang lawas karon pagka-ubor niya sipon, wa man siya kaila kabalo siya nga pareho ra day ang kuan, ordinaryo ra to ang ipangminaw niya nga ordinaryo ra to nga ubosipon niya. Pagka 24 hours na may gala sunod adlaw galisod naman sa ginawa. Pareha sa SARS, pareha sa MERS. Paglisod na dayon sa ginawa. Pag humaglisod di ginawa dagan sa ospital. Anya ang mga doktor wa mo kaila nga coronavirus di ay. Kisa ba makabalugod nga matambal kay tag ubosipon og neosip. Ha? Mahatag lang. Ako bitaw. Ubosipon ka. Sige, inumilag neosip na. Maayo na. Wala man na kay balo. So niabot na sila og 8 ka pasyente nga puro naglisod ginawa ka mga isa ka adlaw pa lang nag-ubosipon. Ay hala nila na-identify dahil nga sus bag-o ang sinina sa coronavirus. Maulagi na siya may gala. Ngano karon lang man. Nga sa una pa na sila mga naglihipan, scorpion, mga ilaga, mga uno na nila tanan ba? Patiga ni ipis dito ba? Baligya. Basta makakita lagi ka dito, tinuhog sila tanan. So, ang weakness, ang pagdala sa kagaw, gikan sa katong mga aluhipan, katong mga ilaga, nadala dito sa tao, na infected siya, is mao ang question. Ano man nga ingana man? Kabalo ka sa siyensya may gala, kalong sa medicine. Ang katumang kuan, coronavirus ilang itutukan. Ngita silang tambal ato. Pero ngano ni adto man sa tao? Mao nay pangutana no. Sa una pa na. So, wala tayo laing mahimo. Prevention. Unsay prevention? Karon panic na mo, sige pangita og mga face mask. Wala pa gani ang coronavirus diri sa Pilipinas. Nahurot na ang face mask. Ang problema na may gala kay ang walay epidemiology, walay studies
kung ka-prevent ba ang spread sa coronavirus sa face mask. Muna pangutana ron. Oh, kadaghanan sa among mga estadihan nga sakit mga manang. Amo nang bantayan ba gikan sa usa ka tawo paingon sa ikaduhang tawo, ikaduhang sa ikatulong tawo, ana estadihan na mo na siya. Isa-isahon na mo na siya. Ano man ning asa man ni gini? Pagka-identify nga gikan sa laway o gikan sa kuan kanang sikma o unsa ba? Dito na i-prevention na dito mangita nagpaagi nga pag-prevent. Ang problema may gala kay musipon ang usa ka tawo di man mogamit og panyo kamot man una isikma ala ibang sikma bisag asa nya ang kamot tuwa ng coronavirus. So unsa may pasabot anang face mask wala. Kay bala mo nga ako sa katawo mga musta og 30 ka tawo kada adlaw. Kamusta ba? Ordinary lang. Kamusta? Gunit sa doorknob, gunit sa unsa bay gigunit. Lamang ko pa lapis diha dai o ihatag ang lapis. Didto dala ang sipon. Basta may roll sa face mask. Naabay tao mo ubo, umusikmas atubang sa imong naong. Ay wala, sagpaan. Dili. Na siya karon mahigala nga tinuod ba nga importante ang face mask? No. Ang tao na naisipon, naiubo, kailangan na siya ay hygiene. Kung gasipon siya, giubo siya, tabunan niya yung naong. Dili siya mo patakalag siya siya, kuhan niya, manghugas na kamot, para bago mga musta, mugunit sa doorknob, magpahulam og lapis, may nga na, para dili mo spread. Di ba? Mauna, dili ang face mask. Kaya kung ang face mask mo naka-prevent bahigala, naka-prevent, sa buhan palang daan ng 11 million ang population. Anong 300 naman ang positive? Nga na dayo, di sila tigkamusta, di sila ubo, di sila manghulam-hulam o mga gamit nga gigamit atong gisipunot. Ano man day? Mao na siya noy. Mao na ang dakong question. Kaya kung 11 million, ibutang na ni mag 1%, pila na siya? 100,000 na siya baka tao infected. Kung tinuod yun ang epidemiology nga ang makakuha ang mask, kay katong pagka 8 na kabuok ang na-infected may gala, gikuha na, nagsugod na sila pamalit og mga face mask kay nasanay na sila sa SARS o sa MERS sa una may gala. So, may ubosipon, daghan mga tawag ubosipon to na, gamit na sila face mask. Pag adto pagtaw na mo sa China, daghan pa bang kay tao ga face mask? Daghan pa kayo. Pero wala na god. Kung nasanay na sila ba nga sige gamit og face mask. Halos everyday. Pero lagi wala siya naka-prevent nga ma-infect ang 300, ang 6,000 day. Ang confirm is 300 naman. So ang drug na sakit-sakit ko nga pareho sa coronavirus, mga 6,000 to 9,000 ang ni saka dito sa naiusa ka nurse sa trabaho sa Wuhan nga Pilipina. Ingon siya 90,000 daw, ambot lang asa ka to nagikuhang numero ha. Pero sa last 2. So ingani ni may gala. Sa sitwasyon nato diri ba sa Davao, diri sa Mindanao. Wala pay positive nga coronavirus. Wala pa. Ni panic na palit og face mask. Katong manufacturer sa face mask nga sa China, sa made in China man gyapon to. Nadato dayon isa lang pila ka semana lang. Mo ni problema sa social media o sa atong sitwasyon. Kay makadungog kag na epidemic dito na panic po ka. Maski ako may gala. Lahi akong panguna-una. Ngko kumudaghan gyud siya sa Davao nga positive gyud sa coronavirus. Dili man ko maingon nga magsuroy-suroy pag ko diri sa Davao, dili no. Mato ko sa akong bukid dito ko puyo. Mabot ba tayong coronavirus may baktas pa ingon dito sa bukid. Dito. Pahawa ko dito sa mas so sa kadaghan sa mga tao. Kamong nasa bukid, swerte mo. Ay na magpalit-palit og face mask. Sao na ninyo pag
Saan na ninyo diha nga magistorya mo tao nga bago lain? Siguro may na ay kaistorya yung bag-o sa isa ka adlaw. Nga namos bukid, ay so swerte kay mo eh. Labaw na mga tigpaminaw na kus balungon, igo ra mo manglingkod diha. Ha? Kamong nasa diha sa Agusan del Sur. Ha? Naalam mo diha sa inatuan, mga ligo pa mong diha, suba. So, waterfalls, ay sos. Wala gyud sa tinuod pa, wala gyud siya rason nga nung magpanik mo. Wala gyud. Kaya lang kita manggod ba? Murag natay kuan din sa kuan sa atong utok ba? Survival of the fittest. Prevention. Pero kay balo mo, ang psychological impact sa inyo ba? Grabe. Daghan siguro nga atake kasing-kasing ato na ingon nga, "Hello, daghan na kayo daw sa Davao." Eh sus, wala eh. Isa pa gani sa kuan, isa pa gani sa Manila. Unya di pa gyud mao ang kamatyan, AIDS pa gyud. Sus, in town, Santa Cruz, Digos. Mao na siya. So the most important gyud mga manong mga nang. The most important gyud is kamo hugas kamot. Dili mo tanaw ninyo nga di ninyo kaila. Ayo lamano. Hi. Mga ingana, mga ingana lang. Eh, man, upper respiratory tract infection prevention lang man na siya. Ha? Oh, upper respiratory tract infection prevention lang na siya. Kanang magsikma, magamit og panyo, muubo. Nga ba? Dili yun mo ingon nga magpanik mo nga. Ano magpanik man mo nga? Kani ang mga epidemics, may gala. Dili mo ka-predict ka na. Walay makibaluan og kanusaan na siya. Wala gyud. Pero mao gini akong natunan niya. Mao gini ako natunan as a surgeon for how many years nga nagabasa pa og history. Mukalit lang gina siya. Bingon mo nga basig modern disease na siya, Dok. Dili. Sa una pa. Sus in town katong Black Plague sa Middle Ages. Nganong nahitabo man to? Nga sus before sa Middle Ages may gala ang mga ilaga sa London, mas daghan pang ilaga kaysa population ba sa London. Oh, nganong wa may bubonic plague? Unya, naigo pa gyud sa bubonic plague, dili na gyud ang London, dili dapit sa ubos. Sa Mediterranean. Na lang na ninyo. Sa dili, ang epidemic usually starts on its own. Mahunong on its own. Wala pag role ang medisina. Wala pag role ang science. Nganong may tabo? Ambot. Mula gito, ang akong gisulti sa inyo nga, ang akong theory na agi panahon sa atong lawas nga weaken ang atong weaken ang atong immune system. Nga mo kasulod ang coronavirus. Wala ingon nga gituyo, yana nga natungod ng kaon o mga bitin o sa kaon ng mga wala oy. Wala siya labot. Sa una pila na ka 100 years nagakaon og mga luhipan, mga sa panagkaonon sa mga Chinese. Anong wa may coronavirus sa una? Nganong karon lang man. Unsa kabalo siya mo tanaw og relo o kalendaryo? January 20 magkuha na ta coronavirus na ta karong panahon na. Walay. Dili lagi gid mo kabalo. Bisag kami di po may kabalo. Baski mga siyensya may galo walay may kabalo nganong karon man. Nga sa una na may kuan. Wala man ka sa una. Ha? Ipon nato ng mga plagues nga nahitabo sa atong kalibutan may dagasos. Daghan ay. Dili mo kadungog. Coronavirus infection. So, daghan kayo. Kada adlaw ba? Ang coronavirus is present sa imong ilong. Naunahan na ninyo. Pero dili di siya matong in. Dili tong in. Lahi og sinina. Katong ordinary yung sinina. Ang katong kanang klase nga virus, ang iyang sinina ba lahi. Di pa sa tong N virus nga N coronavirus gikan sa China nga nakabikini.
Ha? Mao na say problema, mo na problema diha. Nakita na natay corona din. Sus na, natay rhinovirus diri sa atong ilong no. Millions. Pero dili na sila manghilabot. Sipon lang kagamay sa isa ka bulan ay isa o sa tibok tuig siguro na katulo ka upat ka busipon. Pero kisa may sulti nila nga mangisog sila nga tag linibo may maigo, ha? Bata kibalo. So, ngani. Ingani ni ako isulti sa inyo. Coronavirus, paminawa lang na inyo, entertainment. Number 2, prevention. Hugas kamot. Ang ubo gani ay ubo sa naong sa imong kaaway. Ha? Ayaw sikmahi. Sikma dito sa layo eh. Kung gisipon man galing ka, ha? Pwede ka magamit og panyo, hugas kamot. Unya kung isip ka, ubuhon ka o ka sigmahon ka, palayo gamay. So katong walay infection, di na mo kinahanglan mag face mask. Ha? Ano face mask man mo? Wala man kay katubang kaaway diha. Na usik-usik lang ka sa imong kuan, sa imong kwarta, ikaduha may gala. Ang face mask is not a good respiratory situation. Unsay pasabot na ko sa Bisaya. Kami mag-opera may gala. Ha? Naaman ginay face mask. Kana prevention nga dili ma-infect ang pasyente. Sa coronavirus, kana siya nga dili mosulod sa imong ilong, di ba? Pero sa amo ba na nag-opera may nga sa bag-o pa may 1980s pa ko nag-opera sus sa muka ng face mask may gala. Nakabwisit. E nga no, kung naay pingot imong ilong, may pingot imong ilong, kunya butangan pag yun ay mong mask, ay magginhawa ka sa imong baba. Kung sa mahitabo, unhealthy kaysa ba man ka mo ginawa dili man sa ilong kung saon man na mo na siya unhealthy kay nga naka face mask ka every time. So ikaw karon lang ka kagamit og face mask nya lakaw-lakaw ka, kulang ang sulod sa hangin sa imong baga ba, masakit na imong ulo niyang hapon. Tinuod ba ako sa una mag-opera ko may gala sa buntag, 1 ka oras 2 ka oras ko nag face mask. Sakit kay na kong ulo pagkahapon. Kaya kulang ang oxygen sa akong utok may kala. Katulgon kay ko niya, luya kay ko. O na nga, kung pwede lang kuhaon ako ang face mask sa akong naong. O di naman pwede kayo makopera man. Saon man na. So, kung inyong iphone ba, kaya ko katuig na gamit og face mask. Ako'y nakibalog yun. Kami mga doktor na surgeon, kami kay balog yun unsa ng face mask, unsa may tabo sa imong naong. Bugas-bugason pa ka. Ha? Grabe. Unya, ang fungus sa imong ilong, mudaghan ba? Dali ka kaya mo sikma, magtulok-tulok na imong sipon diha. Ha? Nya ang imong baba, pamilag ugah. Kaya abri man imong baba kung maginawa. Labaw na may ka na mag-opera nga, binirahay, mas tinaay, may gana. Sus, in town, makabusit gina kayong face mask. So kamo, wa man mo trabaho siguro, face mask okay ra, pero sa tinuod unhealthy na siya. Dili na siya maayo nga sitwasyon nga i-prolong ninyo ang face mask sa inyong naong. Mag-ipon pagyud ang moisture dito sa inyong dapit sa inyong ilong. Mag-ipon na siya dito ba? Tanawa pagkabuntag, di ba yellow na imong sipon. Imbis ang imong sipon, wa kay sipon pagsugod sa face mask, pagkabuntag ba? Na kay sipon niya, yellow dayon. Mao na siya problema may gal. Abi na inyong healthy kayo na mag-face mask? Ay sus, Santa Cruz de Igos. Mali mo ba? Mo na experience na ako. Abi ninyo, ordinary lang mag-face mask. Mo na siya nga, kamo nga, kita nga diri sa Mindanao, paganita kita og coronavirus, doon na. Kamutanan ng face mask. Maglalis pag unsay paggamit sa face mask. Wa mo kiyawi. In town, how many years na ko gagamit og face mask? Sus, in town, 40 years. Every day. Wa ko niingon nga, maggamit ko face mask nga, isa ka adlaw, sunod, isa na po kasimana. Every day, for the last 40 years. Sus, in town, Santa Cruz, Digos. Bisa pag kung saan na imong baliktad na siya kung musulod ang kagaw sa imong ilong, bye-bye. Dili gina nimo papugan. So, sa ako may gala,
Useless yung kayo ng face mask ba? Kami sa mga surgeons, kinahanglan kay usahay, ubuhon ko, mag-opera ko, may wala. Di man ko pwede mag-postpone sa akong operasyon kay giubo ko. Sa una may gala, mga 1980s, dili ka pasudlon na sa operating room kung nakaisipon na kay ubo. Di ka pasudlon. Karon, urag di naman kay stricto ang operating room. Kaya na naman ko yung naman na yung mga kuanan, na yung mga procedure sa operating room paghimo ba. Na yung laminar flow, na yung mga ingana ba. So dili na kaya mo katag ang kagaw sa katibukan sa operating room. Dili na. So na nga, pero magamit paghihapon ng face mask kay magatubang man may magduko gud ni. Ora naming naghalok dito sa pasyente og ang iyang tinai. Duol na kay among naong dito niya mo kalit lamig umuhubo. Ato na. Ha? Milyon ka bakterya paingon sa tinai ba? Ha? Mo na siya nga gamit mag face mask. Kami mga kami mga surgeon. Pero kamo, masuray-suray, in taon. May pag-drawing nga na ninyo yung face mask o ka ng king koy ba? Interesting pa kita na. Ako di ba? Ba. So, ingani yung gala. Kalinti ang inyong panic sa coronavirus. Kaya labaw na ka na sa probinsya mga talagsa kayo ng mga tubang bagong tao. Kaya kung na. Daghan pa kayo inyong problema ba mas grabe kaysa coronavirus? TB. Kanang inyong katubang diya, tibihon din na. 90% of Filipinos have TB ba? Mas kuyaw na siya. Ang TB will last forever. Ha? Muna yung gitawag na sakit nga forevermore. Ha? Kung tibihon ka, hangtod na ka matiguang na nakagihapoy TB. Coronavirus, ang iyang lifespan sa coronavirus mga manang 3 days lang ba? 3 days lang na siya, mamatay na siya. For example, matugdon siya sa imong panit. Na, kay di man siya mutubo sa panit, dito man gyud sa ilong. Sa imong baba man siya mutubo, di man dito sa panit, sa mutugdon sa imong panit. Tulo ka adlaw na kung di ka manghilamos, matay na po ng iya. Mana noy? Inga na kung unsaon man pod nga ang kaning ato mga authorities may istorya di ba po kakasabot kung dili ka doktor po. Ha? Istoryahan pa ka mga epidemiology, mga unsay shape sa virus, unsa may labor kang ko ano no? Ha? May untag makakita ko ng electron microscope kamo. Siguro kamo tanan wa pa mo kakita og electron microscope no. Unya ka ng coronavirus di man na makita sa bata sa electron microscope man na. Ako gani ko ka tan-aw ang electron microscope kita nako pero tan-aw di ko sa ilalom dito sa wala ignorante pa ko ninyo. Ha? So, unang coronavirus, still lang. Ha? Pag una-una mo sa mga problema ninyo, labaw na sa utang, si Dr. Kagapi ini, sa Dr. sa Kanginan.